Gisugat og libuan ka mga supporter samtang emosyonal nga nagbitbit og kandila ug nagaampo dihang miabot na ang funeral convoy. Narinig Clerk Bobet Baterbonia ala 1:40 kaganinang kaadlawon karong adlaw June 16, 2026 sa Baterbonia Country og ihaya sa Municipal Evacuation and Gymnasium diya sa barangay San Agustin, Talacogon sa Agusan del Sur. Sa mga hulagway, makita ang libuan ka mga agsuranon nga naglinya sa dalan dihang giagi kini sa Provincial Capitol o EOC Evacuation Center Basketball Court. Diin siya kaniadto miduwa atol sa palarong pambansa 2026. Naghiusa sa kasubo o naghinumdom ang mga residente, bisita ug mga empleyado sa Provincial Government sa Agusan del Sur. Ang maong makahuluganon usab nga pagdawat dili lamang usa ka pagpanamilit kundi usa sab matud pa ka pagpamatuod sa dakong inspirasyon nga gibilin ni Baterbonia. Bisan sa iyahang sayong pagpanaw ang iyahang kabilin magpabiling buhi sa mga kasing-kasing sa mga agsurnon sa nga iya usab nga nadasig o nahatagan og inspirasyon.